Ah, Jumari. Ha? Ay. Jo. Jo. Ali Jo. Laylay makadiyan. Diba? Nindot yung guys bukid no. Kira tag pa syudad. Ay, pating inita dito. Ano yung mo tayo, presko kay mga pano? Pangin? Indot kay view ba? Hmm. Video ron no? Kinagdit po na. Hmm? Kinagdit po. Ano eh? Ay. Ay. Unsay maayo unsa kay maanindot lingaw ron no? Ay, baligot tag sapa. Adi kapit. San Juan man dayo Kanta-kanta karon. to, kanta-kanta ba? Chill, chill ba? Ron kanta-kanta. Ano? Dali kay gitara Jo. Dalagani ko kay mo ko kabalo og. Iban ra man ko sa inyo ha. Pero mo kanta mo ah. Okay, say kabalo Sama niya. kanta? Saning Dayo Dayang. kay Jo. Dayang-dayang. Say kabalo kita Kuan kabalo. ba? Haning unsa ni? O basta Diya kay tayo ba mga ilalong sa punuas kahoy, Oo, bug na oo. jamming ba? Tara, kita tag iriya nga nindot Ah, kag may view. tanong nga. Ay, ito na, kana dito. Tuod ay. Yan, dinagin. Ali ato na no, basig na indot diyan nga kuan. Sige. Tara daw. Sana, tara. Ha? Tara na. Ay sa asas gay bahat. Tino to nga sa tuig pa siya mo balik. Ingon, Mura bakasyon sa daw siya. Ang ingon magud niya sa kuha. Eskwela sa daw siya dito. Sayang ate, tapos isa pa ka tuig mabalik. Ang sa dugay no, mingaw na kay taniya. Ginagay na ko nga uli lang dire na lang eskwela, dili man siya. Mingaw na ba kung Kasi gibart mo niya niya? si Maglex. Dito raw siya Miss Quila. Birthday niya gahapon, di ba? Oh, Ay, oo, tama. tama. Tama gid ay. Na wish you all the best daw nga makauli na daw siya. Nani, Oh, kay nagpa-catering man daw siya dito. asan na siya ron? Na dito sa kuan boundary of Mount Apo. Kayo ba Iyo ito? ka to tingkagang. Dito. Sige ginakatog balay ba pero wala. Wala na ko kabalo lagi daw. Kabalo man ko istorya na daw dito. O ni nga si Jumare. Pasalamat ko kay na Jumare tara mangita Tara, tayong Jo. lugar. Sige, Kanta-kanta Ay na. sa asa po si Ron. Ambot asa tong bata ato. Ron. Ay, tama. Tama, nagkameraman. Nag-video man dai. Tara. Sana. Ah, dire. Ay, ako yun. Wapo yun dire. Sige lang. Tara, oh. Oh, panguha mo pa lingkudan na dong. Tagare sa lingkudan. Linya dong, linya na. Yes. Na. Jimmy Boy, diri Jimmy Boy. Na. Yan ko kay Lingkudan na naman eh. Tuod ay. man. Sige. Na. Ako. Na. Dili ta kay bugnaw kayo ba oh. Nga. Grabe atong mga pananaw. Nay butong oh. Nya, sa may kuan nimo. Ingkod sa Jo. Ha. Tapos. Sa may halaan na subos. Kasi kantahan na to ani. Si Janji Bulos, alam mo? Ha? Sa to? Aw. Si Janji Bulos. Ganse bro? Aw, marunong kay ana? Kanang ako ang nakikita ba? Ay, estudyante. Yes. Los, ay kana kay isip mga estudyante. Marag ingana kita. Kabalo man ka kana. Ah, sige, ako yun Kana na. kung ganahan ang mananaw sa tuwa ba? Ikaw, Si Janji Bulos. kabalo ka na? Kabalo ko ana. Ikaw, Kabalo ko. ikaw dong. Aghawd na ko ana. Okay. Ah, si Jimmy na. Nahi Jo. Ikaw una Jo ha. Sudli Jo. Kanang jolly kid siya. Ito sa ta. Wapo man ko kay dili kay palibot bugnaw kay ba? Mingaw po niya. Kuan ba? Kung nakikita Ako ang nasisisi, ako ang laging may kasalanan. Pagising sa umaga, sermon ng almusal, bago pumasok sa eskwela. Kapag nananatwiran, ako'y pagagalitan, di ko alam ang gagawin. Ako'y sunod-sunuran, ayaw man lang pakinggan, nasasaktan ang damdamin. Ako'y walang kalayaan, sunod sa utos lamang. Paggaling sa eskwela, diretso na ng bahay, wala naman akong maabutan. Wala doon si nanay, wala doon si tatay, katulong ang naghihintay.
ako ang nasisisi, ako ang laging may kasalanan. Ganahan mo kayo mo kanta-kanta na isip nga mga estudyante ba ita? So ako kay mo graduate na ko, kadayon lang yapon mo sa inyo ang mga kuan. Si Ashley, si Kanya College yung karon no? Kanya College, si Idjo kuan. Grade First year high school. Grade 7. Balik-balik day ka, Jo. Grade Kay 7. mukhang tarong ko eskwela, Jo. Si Jimmy, College na. mag-college na rong enrollment ya, si Grace Pod. So, unang dayo ra mo ko kay kalahian dito sa basta syudad og diri diba ingon ani diri relax kayo taas kayo mong panglantaw. Chill kayo. Asa ka mo kuan. Antara pod. Ang problema lang nato ron wala tay kuan ba wata kadalang mga Ay, food. Nadalag kanang foods. foods, wata mga food supplement, drinks. Di na, kuan man ni kanang Food, no? kung baga pa baka nang pinakalit nga pagkalakawa. Yan, pinakalit ba no? Pinakalit. Baliton sa nato to kay sabi niya na jud kuan na di jud ko kakuan ng kanta ba. Sugod na ko no? Isip mo gud estudyante. Ayun. Ha? Uno. Ay sugod na lang uno. Indot kay paminahon ba? Katahon ko. Kanta. Intro na ako. Kung nakikita ako ang nasisisi, ako ang laging may kasalanan. Pagising sa umaga, sermon ng almusal, bago pumasok sa eskwela. Kapag nananatwiran, ako'y pagagalitan, di ko alam ang gagawin. Ako'y sunod-sunuran, ayaw man lang pakinggan, nasasaktan ang damdamin. Ako'y walang kalayaan, sunod sa utos lamang. Paggaling sa eskwela, diretsyo na ng bahay, wala naman akong maabutan. Wala doon si nanay, wala doon si tatay, katulong ang naghihintay. Pagtawag ng barkada, sakali lang sasama, lagot ka naman palasa. Kapag nanangatwiran, ako'y pagagalitan, di ko alam ang gagawin. Ako'y walang kalayaan, sunod sa utos lamang. Ako ang nakikita, ako ang nasisisi, ako ang laging may kasalanan. Agiting na. Kuan. Sunod. Dili na punta diri, mangita na punta lain nga lugar ba. Laing venue. Nang kuan. Nasa na po dito? Ugma, lahi na punta ugma, lahi na punta nga kanta. Ito. Hapon naman siguro. Ay tama. Madto man dito kuan niya ano baryo. Ay, tama din no. Tara magkuan ta, mangandam ta. Tara, Dili tara, kuan dito. Ay na. Naman dito kuan sa baryo niya. Ako ang nakikita. Ugma ha? Ako ang nakikita.